everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ayaw kong pakasok ka ha, my sons! At sinurigyan ko ninyo! Usa! Suklado mo! Andam ko magigamata ninyo, boy, mga! Hamugiro na kayo kaya mo sukol na mo, my sons! Tago mo! Tago mo! Tago! Sukol mo ito ka na! Armado sa nabing karahan! Patay si Ferdinand! Tura siya! Nilagan! Kaabdi ka ng tumbling ni Baysards! May abilidad sa ditohan na Duhan lang nabilin sa mga tao ni Major. Kaya patay ko sa karoon ka lang yun ako, Baysards! Saddam! Bin Laden! Buk na yes, Baysards! Dali! Di may mong malupig ko nila. Suklan ako sila balag mga matay. Ang duha ka tao. Nila sila paingon sa akong nimutangan. Huwag ipabutan ko nila. Makitigi ko niyo pulos sa mga dautan. Naigo na ko ang usa nila. Usa na lang o ka na boy bangag ang akong tingwaon nga mapukan. Hinampak. Naigo na saan si Bin Laden. Kami lang si Saddam ang nabilin ng buhi. Kuha siya, Saddam! Isalig ko limang pagpatay na tawala! Liputin mo siya. Dari ko napita lagi. Nakuha na ako siya. Patay na siya. Saboy bangag na lang. Ayaw paglihok, Baysards! Boy bangag! Nagtiyon ko tumong ni mo niya kwas. Mamatay ka o dili oras kung masayop ka sa imong malihok. Ginoo ko. Ikaw na mag-igo na ko. Pasalo ako sa tanan akong kalapasan. Napatay mo ang tulo ka mga tao. Isunod ko ito niya. Mamatay ka, Baysards! May nipusil kang boy bangag. Ano, Baysards? Palayo na tayo tayo napita, Baysards! Bayam! Huwag ko magdahom. Gaingon pa rin ni Adto kahit si Baysards. Nagtuo ko og liba kay Talawan. Apan iyang napatay ang tulon ako ka mga tao. Kanay ko dili ka maok kilatis tao, medyo gaspal. Ikaw ka na dahil noon ka na liba ba? Oh, Madam Ching. Kana among panahon ako tao sa Malkadalagon. Kana boy bangag ba? Siya ka na na hospital ka igo pusil sa usan mo ka tao talaydol. Di kasubok ko kayo kinitabuha, Madam Ching. Huwag yun ako ni damhang ang ngilngig masabdaay o katakos si Baysards. Ngit ako lang di pa kaubos. Kumpiyansa ragid kay ko. Kanadag ka na patay sa kumpiyansa pa. Dili ka naalain ni tabang sa imo ingon by SARS. Oh, kinsa man po na. Bangag sa ilong. Si Misael, nakaaway na makini niya. Baysards, anihin lang una taning payag nilang konsihal Baruksing nga nagumbaw sa dagat. Ubay jam. Mayo gani kay buutan kayo ni sa dihang-gihangyo nako. Nganihin lang una tapalabay og pipila ka mga adlaw. Salamat itaon. Nindot sa ning dapita ba jam? Kay bugnaw ang huyuhoy sa hangin. Gikan sa dagat. Mao lagi. Baydam, Mm. salamat kay sa imong pagresponde nako ha. Ayaw ko naghuna-hunaa, Baysards. Kung wa pa ka bay, patay na unta ko ron.
imo kong giluwas gikan sa kamatayon bay. Gilabanan gyud mo bay jam. Bay Sarge, eh. Abi man ko Salamat, nimo. Gibay. Di ko makahimo sa pagtalikod nimo, bay. Mo ni akong giingon lagi nimo nga matirang matibay. Unya bay, sa may plano nimo karon nga naangin naman kanako. Mupauli pa nga ngadto sa balwarte ni medyo problem. Nakakita si Boy Bangag sa kong pagpusil niya, bay. Mao nga mahibawaan ra gihapon sa medyo nga gitabangan tika. Namong katungod ako bay. Musa magamping ka ilabi na kay imong napusilan si alias Boy Bangag. Wa gyud mo tinud na. Lagi. Ang nakasayop na ko kay nganong wa gyud nako siya tiwas, eh? Sagdi lang bay. Naroon niya'y hustong higayon para atong tawana. Kumpirmado na si Dan Cervantes alias Boy Bangag ang napusilan ug nakaroon sa ospital. Swerte pa gyud. Ngawa mo hagtos ang iyang kinabuhi sa mga kamot sa nakapusil niya. Taas pa gyud og kinabuhi ang igsuon nimo gayna. Alang nako. Mas mayong adto siya madisgrasya sa laing mga kamot. Lina nagduda ko. Nga sila si Bay Sarge ug Bay Jam o ilang gikapinusilay. Misael, Alang nila nga wa masuhito sa duha. Dili sila basta-basta ug katakos. Mga kriminal sab sila si Bay Sarge ug si Bay Jam. Nere ko sa labi ining ospital. Kani mo tanga ni Boy Bangag. Ang mga pulis nga na-assign din eh. Murag yan, paingunang ma-pull out. Tuwa sila sa may exit. Mayo hinon. Mao ka na akong girason, Boss Major. Aha. Mayo ang gibuhat mo, alias Boy Bangag. Naamde mga kaso tumataw ni mo, boss. Sila si Ferdinand, Saddam ug Bin Laden. May kay giingon mo ni Adto sa pag-alibay kunuhay. Nagida ka itong nga tawhana. Aron utapat yun. Apan kakita ka gigayon. Nakasukol ka. Bisan og samaron ka na. Boss Major. Wala ko'y laing pagi nga naon-naonan. Mga pinunitan ko lang sa itong mga tawhana. Huwag mga address. Mao ba ni, boss? Puwerte yung lusuta. Marunong ka yun, Boy Bangag. Pero ang panghutana, nanong ka mo'y nahimo, batok sa nag-iusara lang, nga si Bay Sarge. Nasayop ka, Boss Major. Kalit kinibuto ito si Bay Jam. Umayar ka po sila ko. Sa... Oo na, Boss Major. O nasayop ito sa itong pag-underestimate nila, boss. Kay siguro sa kung nakita nila, dili mo na sila basta-basta o kaisog. Boy Bangag. Mao na, boss. Si Bay Sarge nga giisip atong talawan. Giyano lang niya ang makigpirusilay. Ug napatay niya ang tulo nimo ka mga barako. Nahitabo na. Dahil na ka na nato isgutan. Basta kay tuison ug tuison yun nimo. Ang matuod ng mga pangitabo. Aron dili ka mo sabit. Ha? Alias Boy Bangag. Ilanoy. Ay. Ni araman ni ka din sa loyo aning dakong bato sa baybayon Bay Sarge. Nala ko'y ginahuna, Bay Jam. Unsa man. Bahay ni Bay Misael nga mo'y atong manalaban. Pero ato nang kaaway karon. Kalimti na ka ng bahina Bay Sarge. Nausab na gid ang dagan sa pangitabo karon, Bay. Humanap to siya Luibi. Tinuod ka na bay. Di nasama ka ni ato nga masangpit dayon nato siya aron mangayo tagpakitabang. Sangko sa langit akong pagmahay, Bay. Di basulan akong pag-ayo akong pagluib niya. Husto na Bay Sarge.
Sakitan lang ka nga maghuna-huna bahin, ana. Kalimti na ang mga nahitabo, bay. Gimo na ako, Bayjam. Pero, lisod kayong makalimtan ilabi na magsigig tulisok na kong konsensya, bay. Bay, Sarge. Matirang matibay. Mao na timan kanunay. Bayjam, Ana, tanang nga to si babaw, bay. To ay gida si Konsihal Baruksi nga pagkaon. Sudlan na to ni atong tiyan kay ganihara ni gakutoy. tara, Bayjam. Finally, natun-an na ninyo ang duha ka sunod-sunod ninyong misyon. O, General. Dili na nato dugay-dugayon, Misael. Naandam na sab nako ang improvised explosives. Inaot nga, wa pa mo bahar ang akong templada sa paghimo ini. Isali ko sa eskwadro ang kalampusan ng maong misyon. Amo ka ng paningkamutan ni Glena Sermart. Mo level up ta. Na nakitay ways up monitoring center aron guided mo sa inyong matag misyon. Mas labing maayo hinuon, General. Ikaw, Glina, mo'y muhimo ni ini. Kinahanglan nga nakalink kagyud kanunay sa communication center. Salamat kay mas gihimo pa ninyo galabing sayon ang among mataglakaw ni Glena Sermart. Oo, Misael. Suportado ang krusada sa ubang mga kadagkuan nga naa sa PNP ug sa AFP nga hilom kaayo nga nakikausa ka nato. Excited ako nining umabot na mong misyon sa Esquadro, General. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.